Blessed afternoon sa atong tanan nga mga anak sa Dios. Mga super ka energetic nga mga anak sa Dios, no? Maayong hapon kanatong tanan. Ani ana usab kita aron sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Hangtod gyud ni sa kuano, share gyud ta bisang asa ta paingon mga igsuon. Mo share gyud ta kay mo gyud ni ang sugo sa atong buhi nga Dios. Kung kita nga mga anak sa Dios, gihimong anak sa Dios, mo share ta sa pulong sa Dios, no? Dili ni mga igsuon nga pakabigay, kun dili nituman lang ta sa pulong sa Ginoo nga nagaingon siya nga i-share ang iyahang pulong. So maayong hapon sa tanan nga nagasunod sa live sa Facebook, sa tanan nga mga anak sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Maayong hapon kanatong tanan mga kaigsuunan ko din kang Kristo. Labi na sa mga super ka-energetic usab no nga auban na simbahan sa The Word of God Spirit and Life ug sa tanang mga pastor, sa tanan nga mga buhing anak sa Dios sa naglaing-laing mga no kalaing-laing nasud. Maayong hapon kanatong tanan. So atong topic karon simple ra kayo siya mga igsuon nga verse, pero kung imong pamalandungan, no, grabe ka impact ay sa atong kinabuhi, no? Muna mga magampo sa ta mga igsuon, gamay ra ni atong topic karon. So magpray sa ta. Father God, salamat kayo Ginoo ning takna karon sa kahaponon. Salamat kaayo Holy Spirit, my Lord. Salamat kay sa nga tanan sa imong mensahe usab karon nga ang tanan nga mugula sa kumbaba, their spirit and their life, nga walay distraction. Ikaw espiritu sa mga distraction, pahawa ka, go back to the Hades in the mighty name of Jesus Christ. Ug salamat kaayo Father God nga ang imong pulong Ginoo matisok sa among hunahuna ug kasing-kasing og dili ma-erase kay ikaw espiritu sa uwak nga espiritu, gapuson ko ikaw demonyo. Go back to the Hades in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Nang salamat kayo Ginoo nga among masabtan ang imong mensahe. Salamat sa Balang Espiritu Santo nga ikaw magagiya nga ang tanan nga mugula sa kumbaba, their spirit and their life, ikaw magakontrol sa tanan nako nga igpamulong Holy Spirit, my Lord, nga walang dagdag, nga walang bawas. Nang salamat kayo Ginoo nga super kahayahay ang imong mga kaanakan. Og salamat sa 1 million viewers amahan nga nagadawat sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Munang salamat kaayo Father God, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, dungog himaya kadungganan, mga pagpasalamat kanimo lamang sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. So nagcontest pud ning dili ulan ba? May hapon sa imo din na Brad Charb uban kang Dunya Nunalin nga super ka gwapa, no, akong classmate og kang Dun Charby, hallelujah, God's General nga super ka energetic hangtod nga mobalik si Ginoong Hesukristo. Amen. Don Charb og maayong hapon usab kang Dunya Juji Gonzales, maayong hapon diya sa imo Dunya diya sa Thailand, og maayong hapon usab kang Dunya Sheila Lahot, maayong hapon sa imo din Dunya Shi sa Malaysia, no? O kang Dunya Christine Tagupa. Blessed afternoon kaninyong tanan, no? Blessed afternoon Pastora Dunya May, and to all madaugon. Amen. To all gyud madaugon. Nagwatching, hallelujah. God bless all. God bless you to Dunya Shi. Mayong hapon sa akong igagaw, no? Nga super ka-energetic. Hallelujah. Mayong hapon sa imo din ha. Amen. Salamat. Nakaapas pa ko. Amen. So mayong hapon sa imo din ha. Sa akong igagaw, no? Marcolino diha sa Dubai makakong, no? Hallelujah. So blessed afternoon sa atong tanan. So ang topic karon may igsoon nga ipadala sa atong buhi nga Dios may igsoon kini bitang pangayo kamo bisag unsa. So grabe kayo ni may igsoon nga common kayo nga verse ba, pero kung imo bitang pamalandungan mga igsoon, no? Grabe kaayo ka impact sa atoa. No? Ingon din ang pulong sa Dios mga igsoon din sa John 14:14, no? Ask anything in my name. Pangayo kamo bisag unsa.
Pangayo kamo bisag unsa and I will do it. Nagadugang ang Dios sa panalangin sa iyahang pulong. Nang ang Ginoo mga igsuon, gusto gid niya ba nga kita nga mga anak sa Dios, no? Gusto niya nga hayahay atong kinabuhi, no? God wants us to give a happy life, healthy, no? Divine life from heaven mga igsuon. Muna nga anak bitang kita nga mga anak sa Dios, mga citizen man ta sa langit mga igsoon, di ba? Citizen in heaven man ta. So gusto sa Dios nga atong masinatian o sa dinhi sa naapata dinhi sa kalibutan mga igsoon ang kahayahay ba, no? Kayahay sa kinabuhi mga igsoon ba. No, muna gusto sa Dios nga mahitabo sa iyahang mga anak mga igsoon. Heavenly life, no? That's why the Holy Spirit mga igsoon, muna siya ang access, no, nato, the only access mga igsuon nato dito sa langit mga igsuon, only the Holy Spirit mo na nga hayay atong kinabuhi. Kay baluta sa plano sa amahan sa atong kinabuhi tungod sa balaang Espiritu Santo. Na nga kung ikaw igsuon, no, kung wala ba tayo Espiritu Santo ang usa ka tawo, di ba? Wala, dili siya kabalo usay plano sa Dios mo na nga naasyay plano siyang kinabuhi, palpak ang iyang kinabuhi. Kaya nga naman, wala man siya kahibalo usay plano sa amahan sa iyang kinabuhi. Because walay Holy Spirit. So the Holy Spirit good ang pinaka-importante. Mo bitang nga once nga imong dawaton sa Ginoong Hesukristo, i-invite good ang Holy Spirit mga igsoon kay tudluan kaniya sa tibuok nga kamatuoran. Ipasinati sa amahan kanato mga igsoon na nga ang kuan bitaw ang langit nun ba? No? Unsa man ang langit nun mga igsoon, heavenly life. No, bisag dapat ta dinhi karon sa kalibutan mga igsuon, munang gusto sa Dios nga hayahay atong kinabuhi. Di ba? Heavenly life, powerful. Amen? No? Abundant dito sa langit. Unsa man ang sa langit, di ba? Grabe nga himaya sa Dios, gamha, gahom, naglihok ang gahom. Ang pagka-abundant, hayahay nga kinabuhi, walay problema, walay kabalaka. Munang gusto sa Dios, no, ni Ginoong Hesukristo nga. Pangayo kamo bisag unsa. So, but pasabot ba nga unsa ang imong gusto sa imong kinabuhi? Mangayo ka igsuon. No? Ayo og kana bitong ang Ginoo na yung bahala, no? God's will, dili, oy. No? Ang gusto sa Diyos mga igsuon nga, ikaw mismo ang mangayo sa Ginoo bisag unsa og iya ka ng buhaton. Muna ang uban nga mga tao mga igsuon nga nagkalapait sila kay dili sila, wala sila na nga, no? Dili man sila mangayo mga igsuon ba nga ang ilang God's will inana like, humble kayo mga igsuon, too much humble is boastful mo nang gingon sa kwan mga igsuon nga kung too much ka ba. No, maingon man ka nga God's will na ang Ginoo ray bahala na sister. Pero nagaingon ang pulong sa Dios nga kung mangayo ka bisag unsa anything kay maigsuon no tanan no wala sad siya nagingon dinhi nga si Kuandra ang mangayo o si brother and sister lang ingon siya dinhi mga igsoon nga kitang tanan ba ask anything ipangayo bisag unsa. Grabe kayo ka powerful mga igsoon nga tanan ihatag sa Dios sa imo ha. No kini bitang nga verse mga igsoon impact kay ni sa mga anak sa Dios ba nga kung ang imong gusto no ihatag sa Dios espiritual o dili lang kini spiritual mga igsoon kundi physical. Hallelujah. No muna nga buhaton sa Dios pinaagi sa iyahang ngalan. Kinahanglan mga igsoon nga mangayo ka pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kanagaingon ang pulong sa Dios da sa Mateo 17:20 nga walay imposible, nothing is impossible to him. Wala gyud imposible nga no wala imposible mga igsoon diha sa atong Ginoong Hesukristo. Bunang kung ikaw, di ba kung ikaw babae o lalaki, mangayo ka og unsa na imong partner din na mga igsoon, wala imposible gyud. Tungod kay nagaingon ang pulong sa Dios manang sa the Word of God, Spirit and Life, no, ang uban kay matingala sila ba nga nganong billion, trillion, no, quadrillionaire, inana man sila nganong grabe basad kayo sila mangayo ba? Tungod kay no, ang pulong sa Dios walay limit ba? Wala tag limit sa Dios nga kinira milyonera inyong pangayo na. Wala naglimit ang Dios mga igsuon kay gusto niya nga ang iya maipakita niya sa iyang mga kaanakan mga igsuon ang iyahang gugma no sa paagi mga igsuon nga ang gi-spoiled ta ba no kung imo bitang imo nang hunaw-hunaon mga igsuon grabe kay ta ka spoiled sa Dios kay bisan unsa nga imong buhaton di ba kani mga dato mga igsuon no makakita ginatong sa una ba sa tawhanon mga igsuon no sa ato dato man ta tanawan ang mga anak di ba bisag unsang pangayoon gani dana mga igsuon ihatag na sa ginikanan how much more no sa ato mga igsuon ang atong amahan di ba muna nga kung mo mangayo ta kanang pagkaon ay
guan na kayo na sa Ginoo mga igsoon. Unsa imong gusto din na Lord, mangayo kog litson kada adlaw, nana mga igsoon, walay imposible og ingon siya din ni mga igsoon nga walay imposible og tuhuan na imo mga igsoon. Imo nang tuhuan. Mura gini ang principle sa Biblia. Munang ang tao mingon sila nga tungod sa kasayon dili sila gatuo. Tungod sa kasayon mga igsoon, gipasayon ka na sa Dios, no? Iya naghimong sayon ba? Tungod kay dili niya gusto mga igsoon nga pahirapan iyang iyahang mga anak. Dili siya gusto siya maging nag-suffer sa atong mga kalapasan. Basagi na sa Isaya mga igsoon, no? Gibunalan siya, no? Gisamaran siya tungod sa atong mga sala mga igsoon. Tungod sa atong gisamaran siya aron nga maayo kita, no? Muna nga ang Dios ba siya may nagdupa sa ato mga igsoon. Muna gi-spoil ta sa Dios. Muna nga kita nga mga anak sa Dios mga igsoon, atong tumanon ang gusto sa Dios kay ang gusto sa Dios ang iyang will ba nga unsa ang imuhang gusto, iyang tumanon. Kay mo nang gusto sa Dios mga igsoon sa atong kinabuhi. Kay dili gusto sa Dios nga ang iyang mga anak kalapait. No, kini nga statement mga igsoon, dako kay ba tremendous favor sa ato nga mga anak sa Dios nang giingon og highly favored kayo ta mga igsoon dinhi sa kalibutan. Kita nga mga anak sa Dios, no? Grabe kaayo ta ka kanang grabe nga care sa Dios sa ato Super kaayo mga igsuon nga halos ang tanan ang gibuhos buhay niya ba para sa iyang mga anak, para lang sa ato ang atong kinabuhi mga igsuon. Mo nang sa wala pa gyud siya ni no pag kuan pa gyud niya mga igsuon no, ni ascend na siya dito sa langit, di ba? Iha pa gyud mga igsuon nga gibilin ang Holy Spirit kay ang Holy Spirit mga igsuon mo tong mo reveal sa mga plano no sa atong amahan, sa atong kinabuhi. Muna nga sa imong trabaho, negosyo, bisag unsa imong pangayoon diya karon sa imong kinabuhi karon, unsa imong sitwasyon karon diya brother and sister. No? Kung ikaw ugaling no, di nato baliw na nga nagkalapait ka din ha, imo na gid nang sayop. Sayop na sa usa ka anak sa Dios, no? Ang giistoryahan ani igsuon no, anak sa Dios. Kay kung dili ka anak sa Dios, dili ka didto ka mangayo sa ni Satanas kay ngano man, no? Di man ka dunggon sa Dios. Muna nga, hayahay ka itong kinabuhi mga igsoon kay gusto sa Dios nga masinati nato ang kahayahay ba? No? Yung dinidini sa yuta, maingon sa langit. Nang hayahay kayo Kung atong tumanon mga igsoon ang pulong sa Dios, imposible kayo nga naapay, nagkalapait, pobre, naay nagmasakiton nga mga anak sa Dios mga igsoon. Kay ingon siya, nothing is impossible. To him that believeth. Ang tanan nga nagatuo sa atong amahan, mo bitaw na nga ang atog yung buhaton, mutuo na gid ta maigsoon. Atog yung tuhuan, no? Tuhuan na nangalagad naman lang ta sa Dios maigsoon. Mo nang giingon ni Pastora Emma Ramos nga, nangalagad naman lang ta, itudo na nato, no? Nituo naman ta nga na luwas ka, no? Gituo man ka nga luwas ka sa Dios, no? Ingon dinhi nga tanan na i-package ta na igsuon tungod kay di gyud ka pakaulawan sa Dios kung ikaw tuo ka. Amen. Tanan nimong pangayoon karon unsa imong pangayoon din na Lord, salamat kaayo Ginoo sa brand new nga rapture. Ihatag na sa Dios igsuon. Tungod kay ngano man kung unsa gyud ang imong desire sa imong kinabuhi, ihatag na sa Dios. Gusto kag balay, dili gusto sa Dios igsuon nga magpuyo kay squatter, kay walay anak sa Dios igsuon nga kalapait. Inana sa una igsuon kami nga wa nakasabot. Karon nga nasabtan nato igsuon, kung tumanon nato ang pulong sa Dios, para lang kini siya igsuon no, maka-benefits ang mga anak sa Dios. Pero kung dili tumanon sa mga anak sa Dios, mga Kristohanon igsuon, walay mahimo ang Dios. Amen? Wala gyud mahimo ang Dios igsuon. Muna nga, buot pa sa kining initing mga igsuon, no? Bisag unsa-unsa imong gusto din na igsuon, tumanon sa Dios para nga maipakita sa Dios mga igsuon ang iyahang gugma. Plus, iya pag yung gihatagan ta og otoridad, power, no? Grabe kay ang Dios mga igsuon, kay dili lang kay kana bitang unsa atong pangayoon mga igsuon, gitagaan pag gyud ta og gahom authority mga igsuon para mga igsuon no basahon nato dinhi sa Mateo 18:18 ingon dinhi busa sultihan ko kamong tanan ang inyong idili dinhi sa yuta no kining gahom mga igsuon nga gihatag sa Dios kanato no dili lang kay dinhira sa yuta. Hallelujah.
idili usab didto sa langit. Subot pasabot mga igsuon nga dinhi sa kalibutan, dili lang kay under lang nato ni dinhi sa kalibutan. So man dinhi sa kalibutan mga igsuon, kaya si Satanas under na sa ato mga igsuon tungod kay kita anak sa Dios. Not only in dinhi sa kalibutan, but also mga igsuon didto sa langit, even the angel mga igsuon. Muna nga mag-pray bitaw ta, salamat sa mga warriors of angels nga nagakoral, nagasurround. Kay ingon ang pulong sa Dios mga igsuon. Kung unsa ang imong pagagapuson dinhi sa yuta, o sa imong pagagapuson dinhi mga igsuon, gapuson nimo ba ang mga buhat ni Satanas? Gapuson nimong mga balatian, mga kapobrehon, tanan mga igsoon kay tungod kay ang kana man gud is spiritual kuan mga igsoon ba, no? Muna nga imo nang pagagapuson mga igsoon og i-grant na siya sa Dios, na i-grant na og dito usab sa langit. Usab pad kuno imuhang gapuson mga igsoon, no? Imong pagalugakan usab. Unsa may imong pagalugakan dinhi sa kalibutan mga igsoon. I-release nimong panalangin, blessed sa ba? Di ba? Tanan mga igsoon, imong i-release, imong ipanglugakan mga igsoon, imong panglugakan. Hallelujah, no? Muna nga super kay takahayahay, gamhanan ta nga mga anak sa Dios, kay bisan dinhi sa yuta ug paingon sa langit mga igsuon, mutuo ang tanan nga mga binuhat. Muna siya kay ngano man mga igsuon, tungod kay nagpuyo ang Holy Spirit. Dili na siya buhat sa usa ka tawo, kun dili may igsuon, buhat na siya sa nagpuyo sa anak sa Dios. The Holy Spirit mga igsuon. Munang gahuma nga gigamit sa amahan sa pagbanhaw ni Ginoong Hesukristo nga naa karon nakatanggong pa sa imong kasing-kasing kung wala na nimo gigamit. Pero kung imo nang gamiton mga igsuon, sige na nimo gamiton, no? Makasinati kag super natural o super power. O kana bitang Superman. Labaw pag gani kag Superman mga igsuon kay bisag unsa, no? Makapabalhin kag bukid, no? That's the Bible says, no? Dili na nimo i-question ang Biblia. Ang uban man gud kay questionon pa nila mga igsoon ba nga imposible kaysa nga tanan. Di ba ingon ang Biblia nga giayon na taniya mo ingon din ang tao mga igsoon nga imposible. Ayon na og kanang defense pa nimo imuhang kuan diya mga igsoon, no? Imuha bitang natun-an, di ba? Kini bitang mga bright kayo ba kay naka-eskwela sa kana bitang naka-graduate na ay PhD, MD, unsa na din na mga igsoon nga mga kuan nila ilang nahuman mga igsuon, di ba? Ilang gamiton dayon to ba para to against dayon sila sa pulong sa Dios mga igsuon. But ang Biblia mga igsuon, kung munang gingon ang Ginoo, muna na siya mga igsuon. Muna na atong tumanon, dili na siya nga di na magmatter unsa na imong gipamulong din na mga igsuon tungod kay ang Biblia na settled na didto sa langit. Unsang ang pulong sa Dios, no? Balaod na sa Dios mga igsuon. Never na gyud na siya mabalhin. Kay nagaingon ang pulong sa Dios mga igsuon nga, no? Wala na bisan kinsa nga makabalhin sa iyahang pang gisilyuhan na sa balaang Espiritu Santo. Subot pa sabot di ta maulawan kung magsalig ta sa pulong sa Dios. Saligan nato ang pulong sa Dios mga igsuon, no, sa atong kinabuhi. Mingon ka nga mangayo ka bisag unsa, imong saligan ang pulong sa Dios mga igsuon, matuman na siya. Tungod kay ang Holy Spirit mo na ang iyang buluhaton mga igsuon, iya tong himuong realidad ang pulong mga igsuon. Muna sa sige nimo pasalamat, salamat kayo Ginoo sa house and lot, no? Muna nga kang ako igagaw nga Marco mo, balay naman ni Amen. Na mag-order naman ni siya, hallelujah. So, mayong hapon diha kang Dunya Christine Tagopa. Blessed afternoon Dunya May. Mayong hapon sa imo din Dunya og kang Dunya Norma Pabilyaran. So, blessed afternoon sa inyo din Dunya og kang Dunya Jovi Sinados Abarques. Mayong hapon sa imo din Dunya uban sa imong pamilya nga super ka energetic, no? Super ka happy. Super ka yahay. Plus ganina maigsoon ba kay anak ko nga, Lord, gusto ko nga dinhig pud sa online makakuan mi og customer. Anak ko maigsoon ba? So nagpost lang gud ko. Hallelujah. Pero nangayo ko sa Dios. Di ba? Manang pila ka minutes ra kay maigsoon, no? Na nag-text gikan bigod sa Maynila sa Tagalang Land Bank ba? O sa bangko nga magtukod daw sila dinhi sa Claveria. So manang imong inunahon mga igsuon nga kung nagtuo ka sa pulong sa Dios mga igsuon, nangayo ka sa iyaha, iyan ginang ihatag. Sa bisang unsang pamaagi mga igsuon, no, para ba to fulfill sa desire sa imong kinabuhi. Na nakana ko nga, grabe, gud kay kakuan, Lord ba?
grabe gid imuhang paglove sa imong anak. Kay kung unsay bitay pangayoon sa imong anak, Lord, grabe gid kaayo mo. Kuan ka ba mo respond ang Dios mga igsuon, never matulog ang Dios para sa ato mga igsuon, para nga matagaan ta og kahayahay sa atong kinabuhi. No? Dili ta niya ipakatulog mga igsuon nga kuan, tugnaw ka, habulan ka sa Ginoo, di ba? Katong si yang propeta mga igsuon tuwa dito sa bukid, tagaan gyud niya pinaagi sa uwak mga igsuon. Mga super kayo kahayahay ta nga mga anak sa Dios. Pangayo lang ka, no? Muna nga ayaw kaibog sa uban nga sila, di ba? Naa sila ilaha mga igsuon, pangayo pud sa imo, Lord. Salamat Father God, no? Ngay mo na pong gihatag, no? Unya malipay ka igsuon kung naatoy, no, nang imong igsuon ba nga kauban nimo igsuon, dapat malipay ka kung unsa iyang na-achieve sa iyang kinabuhi. Ayaw gid og kainggit maigsoon kay muna nga dili ganahan ng Dios ni ana, no? Bitang uban maigsoon kapangayo sila niya tungod kay naa man sila jealousy sa ilahang heart mga igsoon, dili na i-grant sa Dios tungod kay di man na nature sa Dios. Nature man na ni Satan. You are not child of God kung mao ka na. Anak ka ni Satan, muna nga ang imong kinabuhi kalapait hinuon ka. Tungod kay naay kuan ang imong isig katawo, maibog ka, munang ayaw. No, kinahanglan igsuon ba nga mangayo ka unsay mo gusto. Pasalamat pa mga kang Lord, more pa, no. Salamat jud kay sa nga tanan Ginoo nga dili lang ako ang naausab niini nga karon nga kahimtang, kundi sa tanan nimong mga kaanakan. Amen. Munang gusto sa Dios ang imong kasing-kasing igsuon makita sa Dios. Kay ngano makuan man ka, no, dili man ka greedy. Ang uban igsoon greedy man may hapon kang dunya Elsa Ganson uban sa imong pamilya din na dunya. Super amen ati dunya May, glory to God, no, kang dunya Juvie og kang Jean og kang Lynn Jade may hapon diya sa Taiwan, no, og ingon si dunya Rubina may hapon sa imo din na dunya. Super blessed afternoon dunya Pastora Guapa May pamisa magatan uban sa imo ang tibuok pamilya o nga super ka trillionaire, amen, no? Super kahayahay ug super ka madaugon ug sa million viewers from Quaton Ternate family. God bless you to dunya Rubina ban sa imong sweetheart nga mga trillionaire, amen. Mga trillionaire, billionaire ko. Hallelujah, no. So maayong hapon sa imo din na Ma'am Lynn. Blessed afternoon dunya May. Kauban sa imong pamilya ug sa tanang viewers, glory to God. So maayong hapon sa imo din na Ma'am Lynn ban sa imong mga imong igsuon, no, kang dunya Luloy og kang Don Bobby imong daddy, hallelujah, sa imong mga anak og puhon dunya Pastor, no. Okay, no, salamat kaayo diha gaw ug mayong hapon usab kang Don Tatagono kung maninoy sa yang wife maninay nako sa kasal, hallelujah, og super amen Pastor dunya May, hallelujah, amen, no. Muna nga super good kayo ka amen ang pulong sa Dios. Manang hayay kayo naapatay gitagaan pa ta og pabor, naapay gahom, no, dili lang kay wala ta gibiyaan og ilong tuapos ba, gitagaan pa gyud ta og tanan na gipaboran na ta mga igsoon, gi-care pa gyud ta mga igsoon, naapay mga warriors of angels, naapay mga unsa pa na din na ang gibuhat para nga malipay, para nga secure gyud kay ta mga igsoon ba, no. Manang diha sa Mateo 18:18 mga igsuon kung unsa imong gapuson. So grabe gyud kay kagamahanan mga igsuon, no? Napay diya sa Isaya mga igsuon ba nga walay hinagiban nga mopurma nga magpulos batok kanato ni mga yubit. No, wala gyud bisag kana bitang mga yubit bisag magchismis mga igsuon, no, nga makigbatok kanato mga igsuon tungod kay dako kayo kana bitang nga verse mga igsuon, kay dako kaayo ang Dios nga ania sa atong kasing-kasing mga igsuon, greater is He. Bisag unsaon og yubit sa usa ka tawo mga igsuon, no, dili na magpulos, hallelujah. Grabe kaayo ka kung kuan bitang mga igsuon, no, mura ta og kuan ta sa Dios ba, no. Grabe gid kayo ang iyang mga mata. Ang mata sa Dios may igsoon tuas sa iyang mga anak. Nga grabe kaayo ta ka gi-care sa Dios. No, dili pa gyud ta di wala pa gyud madisgrasya. No, kay dili niya mga igsoon i-allow nga mabalian kag bukog. Wa gyud kay ang anak sa Dios di gyud mabalian og bukog. No? Hallelujah. Kung ugaling na amang kay mga pagsulay mga igsoon nga ikuan ni Satanas mga igsoon, mauli gyud na. Amen. May hapon sa imo din na dong Rav. No, mauli gyud na uban kang
ati diel sa uban sa imong mga pamangkin, no? Iuli gid na sa Dios mga igsuon. Grabe gid kayo ang atong buhi nga Dios. Super gid kayo iyang pag-care, no? Kanato mga igsuon. 'Di ba? Walay laing Dios nga nagbuhat nga na mga igsuon bisan pa sa uban nang bitang mga lahi nga mga mga igsuon, 'di ba? Sa Buddhism, Hinduism, mga Muslim, unsa pa na din na mga igsuon nga mga lahi bitaw nga mga pagtuo nila mga igsuon. Wala gyoy dili gyud inana ang ilang Dios mga igsuon. No, muna mga satanism, mga atheism, mga igsuon, hanggang kay sila sa Holy Spirit. Gusto man sila gaho mga igsuon, ang kanang nga gaho mga igsuon ba nga, super kayo nga gamhanan mga igsuon, matagpuan lang na siya sa mga anak sa Diyos kanato. Mubita na mga igsuon nga, kita nga mga anak sa Diyos mga igsuon, ilag itang, kung anong gigkaitan nila ba, kanabitang, ang uban nga mga anak sa Diyos mga igsuon kay, wala lagi kahibalo, ilang i-deceive. Diba? Ilang i-deceive mga igsuon para nga dili sila mahilabtan. Amen? Pero kita nga mga anak sa Diyos nga nakahibalo mga igsuon, oy gamhanan kay ta, oy Satan pawa. Diba? Imura na silang papahawaon mga igsuon. No, imura na silang pang kuan mga espiritu mga igsuon diya sa mga kapobrehon, di ba? Naagrabe ko kung usa gyud imong pagalugakan din ni. Imong pagalugakan usab dito sa langit. So grabe kayo ang atong gaho mga igsuon kay dinhi sa yuta ug dinhi sa langit mga igsuon no. Gigrant sa Dios tungod kay ang nagpuyo diha kanimo Dios, matawag usab ang tao nga Dios. Yes, tungod no Dios nga gamay. Hallelujah. King of Kings. Muna nga gamhanan kaayo ta mga igsuon, maayong hapon sa imo din dong just. Hallelujah. So kini nga authority mga igsuon no, di ni basta-basta. So ang katulang mga anak sa Dios no nga naa bitay Holy Spirit, maura ning nakahibalo ani mga igsuon. Kay katong uban nga walay Holy Spirit, nagdawat ra sila sa kanang salvation, kaluwasan mga igsoon, pero wala sila Holy Spirit. Tanawa ilang kinabuhi, powerless. Dili sila kasinati mga igsoon og mga milagro sa ilang kinabuhi tungod kay wa may gahom. No? Kaya ang Holy Spirit man mo'y mamuhat mga igsoon. Kini ang pinaka-importante karon nga henerasyon, ang Holy Spirit tungod kay this is the dispensation of the Holy Spirit mga igsoon. No? Hallelujah. Muna nga kamo nga mga wanis, no? Kinahanglan wake up mo igsuon. Gidawat ninyo si Ginoong Hesukristo pero dili ninyo dawaton, wala mo nagtuo sa Holy Spirit. Even kaming sa una, baptist man mi igsuon. Wala may Holy Spirit, no? Kay wala po'y gahom, dili daw kuno, wala na nang healing sa una kay sa una ra daw kuno na. So nganong tuo man ka kan Jesus karon? No, kung ikaw maingon ka nga sa una ra na, dili igsuon na, kinahanglan gyud nga atong tuhuan ang pulong sa Dios. Kung usa ang naa sa verse igsuon nang balaod na sa Dios igsuon, gisilyuhan na sa balang Espiritu Santo, di na gyud na mabalhin kana siya kini nga pulong hangtod na gyud ni sa kahangturan sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. O kining iyang mga pulong igsuon mo ni siyang i-judge sa iyahang mga katawhan. No? Dili na ka makaingon nga, Lord, kuan man gyud Lord, di man to sala Lord, dili na kay kumingon ang pulong sa Dios nga sala na siya, no question na kasala gyud na siya igsuon. Ang imong buhaton no, repent. Ikaw raman nganong maulaw man ka nga mangangayo kag pasaylo din na igsuon, di ba? Ayaw ka ulaw. No, ang imong kuano igsuon nga makalikay ka sa impyerno. 'Di ba? Wala man sa pulong sa Dios ang pagsimbag mga Dios, 'di ba? Ayo pagsimbaan na igsuon. No, likay. No? Likay ka na igsuon dinhi sa Juan 14:12. Muning ato ning last na nga verse igsuon, no? Nang hayahay kaayo ta nga anak sa Dios. Kung nagtuon lang kita sa pulong sa Dios, kita mo'y nahimong ulo. Amen? Ulo ta igsuon. So dinhi ang uban nga mga nasod igsuon sa ato kay ang Pilipinas mo'y pinakadaghan nga mga born again. No, pinakadaghan kay dani igsuon kay ang uban igsuon bisagya sa Israel bitaw ang ilahang mga kuan igsuon no, ilahang relihiyon dia Jewish. No, di sila gatuo kang Jesus Christ, ilang gi-deny si Jesus Christ igsuon. So bisan asa nga nasod karon igsuon no, dili kay nila gina-acknowledge si Jesus Christ. Do? Even the Holy Spirit igsuon. Ingon din sa Juan 14:12, ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat siya labaw. Grabe kay igsuon no. Labaw pa niini kay muadto man ako sa amahan. Imong pamalandungan unsa gibuhat ni Ginoong Hesukristo dinhi igsuon? Di ba super kay nagbanaw siya mga patay, no?
naghingilin siya og mga yawa, naghimo siya og mga milagro igsoon, naglakaw siya sa dagat. Ingon si Jesus Christ, no, tanan kuno nga iyang gibuhat dinhi igsoon, makahimo ka labaw pa kay niini, kay moadto man siya sa amahan. Yes, tinuod gyud na igsuon, no, kay dili gyud but-but ang Biblia. Tinuod nang giingon dinhi sa pulong sa Dios igsuon, kay wala gyud wala gyud igsuon nga dili tinuod ang pulong sa Dios. Kini siya tinuod igsuon. Moingon ang Dios igsuon nga makahimo ka labaw pa sa gibuhat ni Jesus Christ igsuon, tungod kay ang Holy Spirit karon igsuon mo'y namuhat sa imuhang kinabuhi. No? Muna nga kana bitang pag-ayog mga masakiton, no? Labaw pa gyud ang imong mabuhat ana igsuon, because the Bible said, iya man ang pulong magud niya igsuon. No? Iya man ang pulong, tungod kay ang namuhat pud ana igsuon, dili pud ang tao kundi ang balaang Espiritu Santo nga anaa kaniya nga naglihok ba sa iyahang kasing-kasing igsuon, no, sa atoa. So muna nga pwede ka makalupad din na bisag unsa gid imong pangayoon, no? Lord, gusto ko og helicopter, man nagingon ni Pastor Kaslam. No, you shall have what you say. Ingon diya sa Proverbs 18:21 nga daw, waton mo ang samputanan sa tanan nimong gipamulong. No, tanan nimong gisugid igsuon, imo nang madawat. Sa madali ug sa madugay igsuon, madawat gyud na nimo. Tungod kay mo man na ang imong gipamulong ug mauna ang pulong sa Dios. Kini karon igsuon sa sa New Testament, dili na ni siya saad. No? Dili na ni saad sa Old Testament. Saad to niya igsuon ba, no? Mga tanan, mga kuan, yahay kayo nga nagsaad niya si Jesus Christ karon igsuon, dili na tungod kay na ang Holy Spirit. Himuon na niyang realidad igsuon ang pulong nga mogawas sa imong baba. Muna diya sa John 6:63 igsuon, no? The word of God, spirit and life. Ang imong pulong ba, ang kinibitang mogawas sa imong baba igsuon ba, espiritu kini kinabuhi. Ang pulong sa Dios nang tumana. Lord, it is written. Naisulat man, Lord, akong unsa nga akong pangayoon dinhi sa yuta mo sa imong pag-ampoy igsuon, kinahanglan na agud kay verse, no? Tungod kay nagpa-remind sa iya ba, no? I-remind, Lord, di ba nagaingon ka sa imong pulong sa John 14:14, no? Nga ask anything in my name, Father God, nakita nimo ang akong kasing-kasing. Lord, salamat kaayo Ginoo. No, sa third floor, ayun na, pangayo da na igsoon nga mga ginagmay da na igsoon, no? Kay para ra na sa anak ni Satanas. Anong anak man ni Satanas igsoon? Kaya di man tubagon sa Dios. Kaya ang anak ni Satanas igsoon, no? Dili na siya pwede nga maghari dinhi, illegal na sila dinhi igsoon. Kay kini gipakamatyan na ni sa atong buhi nga Dios igsoon, no? Ang katong dominion nga naa kang Adan ug kang iba nga giilog ni Satanas igsuon, no, pagkamatay ni Ginoong Hesukristo igsuon, no, iyan ang nakuha o gihatag karon kanato. So naa na sa ato karon, naa na sa imo igsuon, na sa imong mga kamot, no, kung unsa ang imong gusto igsuon matuman. So si Satanas kay balo na siya igsuon nga defeated na siya. So ang iya ilad-ilad na lang sa mga Kristohanon nga mga wala nakahibalo nga pwede pang ilaron. So di man ta mailad igsoon kung kanunay ta nga mamalandong sa pulong sa Dios. Manangingon ang pulong sa Dios nga i-meditate gyud ang iyang pulong. Kay nganong nangailad ang mga Kristohanon igsoon tungod kay wala na sila panahon sa pulong sa Dios. Kay malimot man. No, ang tao igsoon nga dili sige basa sa pulong sa Dios igsoon, sakmito na ni Satanas mo bitaw nagaampo ta nga ang espiritu sa uwak nga espiritu, kay kanang uwak nga espiritu igsoon munang mutuka ba sa pulong sa Dios, no? Nga gisabod igsuon, no, sa mga katawhan, mga anak sa Dios igsuon. Muna sila nga ato gina silang panggapuson nga mga uwak nga espiritu igsuon. Sige nato i-meditate ang pulong sa Dios igsuon nga i-remind nimo ang Dios ba sa iyang mga pulong, mabitaw na nga tanawan ng rainbow, di ba? Sa laing nasod igsuon rainbow. Lahi man ang meaning ana igsuon, no? Sa Biblia igsuon, no, saad sa Dios ba? No muna nga ang pulong sa Dios, sa sige ni mag-meditate ang pulong sa Dios igsuon, no, iya tong i-remind ba. Ni ipa-remind nimo sa Dios, di ba Lord, igon man ka sa imong pulong Ginoo. Kay balo mo ko Lord, dili jud ka mamakak tungod kay ang imong pulong gisiliuhan na ni no sa balang Espiritu Santo dinhi sa yuta ug dito sa langit. Hallelujah. Muna nga ingon siya dinhi, mabuhat nimo ang tanan galabaw pagani. No, ang gibuhat ni Jesus Christ. Pila na ka year si Jesus Christ dinhi igsoon? 33 years and half. Sa ato karon igsoon ni abot pagid gilabaw pagitag 120 years nga super ka healthy, super ka hayahay, super ka madaugon og billion souls pagyud, no. Kabahin ta sa billion souls igsuon nga nadala sa tiilan sa tong buhi nga Dios igsuon. Di ba? Super kay kahayahay, no? Og ingon pagid siya dinhi sa 13. Og
buhaton ko bisan unsa, no? Dini pagid sa 13 na pagid yang giingon igsoon, og buhaton ko, og buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, no? Sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Himayaon ba? No? But pasabot igsuon kung ikaw hayahay imong kinabuhi, mapasidunggan ang amahan sa imong kinabuhi nga super kay kakahayahay. Kay moingon man ang tao nga tinuod gyud ang Dios nila. No, kay ngano hayahay ang ilang kinabuhi. Kinsay mapasidunggan, di ba ang amahan? Tungod kay nangayo maning tawhanan, di ba kining the word of God? Kinsa may papasilunggan aning sige tag pangayo igsuon, di ba ang atong amahan kay ang atong gipangayo igsuon, no? Nangayo ta pinaagi man sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, wala man ta nangayo pinaagi sa mga supporter diya sa laing-laing mga natso, di ba? Wala man. So ang napasidunggan igsuon ang atong amahan nga tinuod gyud ay nang ilahang Dios, kay ang ilang Dios, no, naghatag nagsupply sa ilang gikinahanglan. So kinsay napasidunggan? Ang amahan. Kinsay napasidunggan? 'Di ba? Ang Dios igsuon. Muna nga kalipay sa Dios nga ihatag ang tanan nga pangayoon sa iyang mga anak para mapasidunggan ang Dios. Para na sa iya igsuon. But pasabot kung ikaw gi-bless ka sa Dios igsuon, no, pasidunggan nimo ang Dios. Ayo sa imong kaugalingon. Tungod kay, no, gihatag na sa Dios igsuon, no, para sa mapasidunggan siya. Grabe ga blessings igsuon tungod kay ngano man, no, tuboy man ka sa Ginoo, tungod ginituman man ka sa iyang pulong, no? Una nga kung ang usa ka anak sa Dios nga kalapait igsuon, dili mapasidunggan ang amahan, dili mapasidunggan ang Dios, no, kay dili man pobre ang Dios. No, kung pobre ang anak, usa man ni dili man ni nako anak, mura man ni anak man ni kuan siguro ni Satanas, no? Anong kalapait man ni nagmasakito, dili man ni taga heaven, dili man ni citizen sa heaven, kay kung moingon ka citizen ka sa heaven, super kay kakahayahay. Diba? Super kay kaka-energetic na ang power, na ang gugma, na ang love, na ang joy, ang peace, kay heaven citizen man ta. No? Tagalangit man, langit nung divine life naman ta igsuon. So kung ang usa ka tawo kalapait, so dili siya citizen sa langit, kundi citizen siya dito sa impyerno. Kay ngano dito sa impyerno igsuon, naa dito ang kasakit, tag-practice na ka, naa ditong balatian, naa dito daan ang kahugawan ka kalawayan, naa tanan igsuon. Muna nga kung ikaw naa kadana sa realm igsuon, no, realm na ni Satanas igsuon, kandidato ka ana mo, makahawa lang ka ana igsuon kung imong dawaton si Ginoong Hesukristo. Muna ang dalan, siya ara ang dalan igsuon nga makaadto kag langit, sama ka namo. Muna nga dawata si Ginoong Hesukristo, ipasulod siya sa imong kasing-kasing igsuon. Og pangayo bisag unsa, ayaw na nang sigag pangayo, mangayo gani ingon siya nga sa iyang ngalan. Subot pasubot imong isignature si Jesus Christ, no? Father God, salamat sa balay sa pangalan ni Ginoong Hesukristo, no? Hallelujah. Si Father God naman ang muhatag igsuon sa pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Ay napangay kang Jesus Christ, kaya nagaingon naman siya nga, no? Pangayo sa amahan, no? Pinaagi sa akong ngalan. Ang uban kay wrong prayer, invalid, no? Invalid man siya. So bisag unsaon nimong pangayo igsuon, Papa Jesus, wrong prayer ka, no? Di ba ka, wala man na, di man na maong requirements, di ba? Kung ikaw mag-apply ka sa laing nasod igsuon, di ba? Ang naay sayop nga requirements igsuon, dili man ka taga-ag visa. Sa maghihapon na igsuon, no, sa ato karon, no nga moingon gani ang pulong sa Dios. Kung usa gani ang requirements, mo gid na siya. Kay muna na siya igsuon, no, ang gisiliwhan na no sa atong amahan, no? Na nga mangayo ka, Father God, salamat sa negosyo, Father God, nga, unsa na imong gusto nga negosyo di igsuon, name it, no? Sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Ug salamat kay Father God, na gyud. Ana ba? No, salamat kaayo Father God, salamat kaayo Lord Jesus, salamat Holy Spirit, ug Holy Spirit, salamat tudluan ko nimo, munang kami gaampo mi nga. Salamat kay Holy Spirit nga imo kaming giyahan sa sakto nga pagdumala sa negosyo, di ba? Kay kini bitang uban, bisan even sa mango diha naka-graduate kuno hay siya og business adin ha igsuon, no, maingon ka ganang inana. Pero lahi gud nang kaalam igsuon sa kaalam sa atong Ginoo, no, kinasabalang Espiritu Santo, no? Dili na magpulos bisag sa pa ka din na igsuon, no? Holy Spirit, my Lord, salamat nga taga-amin nimo og kaalam nga sa pagdumala sa bahandi nga gipiyal na sa Dios sa imo, ha, no? Salamat kayo Ginoo nga kining bahandi nga imong gipiyal, no? Tagaan ka alam unsaon ba nga pag
kuan bitaw kana batang pagdumala nga insakto gyud. Ug salamat usab kayo nga di pud mi makakawat ug di sad mi makawatan. Tungod kay nagmatinud-anon man kami diya kanimo amahan. Munang imong ikuan ba, sige nimo isugid igsuon. No mo nga ibom gyud ka sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. No mo nang hayahay kay atong kinabuhi igsuon, no sa imong pamilya, no kada bitong gasinamok sa imong pamilya din na igsuon, no na bitay uban nga nang i-shake din na ang inyong pagtuo na ipakigkuan din na ni Satanas igsuon sa inyong relasyon dia sa imong pamilya igsuon, no. Nanglan nga imo na nang pang-binding and loosing na imong igsuon. Hallelujah, no. Tanan nga imong pagabuhaton dinhi igsuon, no. Hallelujah, under na dinhi sa kalibutan, tanang mga butang igsuon under na sa ato no. Dinhi sa yuta, sa langit, tanan gyud mga binuhat igsuon. Pwede na nimo i-command no kay gitagaan tag authority sa Dios. Usa kini ka no pribilehiyo igsuon nga gihatag sa Dios sa iyang mga anak. Sa iya ra pong mga anak, katong mga anak nga mga no gidawat nimo si Ginoong Hesukristo og naa nagpuyo ang Holy Spirit igsuon, no. Mura ning maka-access no sa gahom. Kung naa kay Holy Spirit ay ra ka maka-access igsuon, because without the Holy Spirit there's no power. Kung wala yung Holy Spirit sa imong kinabuhi, wala kay gahom. So, imo lang buhaton igsuon, imong i-invite ang Holy Spirit. Holy Spirit, my Lord. Oh, puyo ka sa akong kasing-kasing, ug ikaw nang mamuwat, ikaw na magatudlo ka nako. Simple ra kayo igsuon, no. Ang pulong man gyud sa Ginoo, grabe gipasimple gyud sa Dios para nga dili na ka magsige pa kaguna-huna din na no, mathematics pa ka diya ba nga daghan pa ka imo pang isolve igsuon, nahiya pa ka maka kuan ba makahibalo din sa gahom sa Dios. Sa ato igsuon gipasimple ra kaayo sa Dios para dili sa gusto nga ma-stress yang anak, dili sa gusto nga ma-depress ang anak igsuon. No mo nang gipasimple niya igsuon pinaagi sa Balag Espiritu Santo nga masabtan nato bisan sa atong katulugon na ay gi-reveal sa Dios sa imuha diya igsuon nga para nga imong sundon, imong buhaton igsuon para nga safety imong kinabuhi, no. Hayahay imong kinabuhi igsuon, secure ang imong pamilya, negosyo, trabaho ug sa tanan imong pagabuhaton. Munang dalaygon gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Ug maayong hapon usab no kang hallelujah, no. Ug yes, amen, hallelujah, glory to God. So, blessed afternoon sis May, may hapon sa imo din ha. Do tatago, no. So karon igsuon atong topic, di ba, about the ask anything. So karon nga ikaw wala pa ka nakabaton kang Ginoong Hesukristo, no. Dili pa ni sa imuha nga verse, hallelujah, no. Tinuod lang, no, kini bitaw nga verse igsuon para ni sa mga anak sa Dios. So saon man nato Sister May nga kuan ta ani nga maka-access ta ani nga verse, di ba? Ato ning maabrihan ba kini bitaw nga verse, ask anything in my name, di ba? Na may susi ani. So saon man nato kung ikaw wala pa ka nakabaton kay Ginoong Hesukristo, dawaton sa nimo si Jesus Christ, no. Ayha ka maka-access igsuon niini, no, nga makapangayo ka bisag unsa. So simple lang kaayo kay kadtong midawat, no, dinhi sa Juan 1:12, apan kadtong midawat ug misalig kaniya. So naalang siya kuan igsuon, no, duhara ni. Kung dili ka mo dawat na dili ka maka-access na ini igsuon sa panalangin nga gitagana sa mga anak sa Dios, no. Katong gidawat ng imong dawaton sa Ginoong Hesukristo ug imong siyang saligan igsuon ingon dinhi sa 1 Juan 12, no, gitagan niya katungod nga mga mahimong mga anak sa Dios. So kining gahom igsuon imo ra ning magamit kung ikaw mahimo kang anak sa Dios, mahimo kang bag-ong binuhat. Kung dili mo dawaton sa Ginoong Hesukristo igsuon, magtangayo gyud ka sa mga anak sa Dios, tinuod gyud na, no. Kay ang mga bahandi ning kalibutan na igsuon gi-restore ni para sa mga anak sa Dios, no. Kung ikaw bisag unsa pa na kadato din ha karon, di ba, unsa pa na imuhang status din na igsuon nya wala kay Kristo igsuon, kay balo ka mahanaw na sa imuha. Ang mahanaw na tungod kay, no, ang mga bahandi ning kalibutan na igsuon para sa mga anak sa Dios, gi-restore gyud ni Jesus Christ. Mahanaw na, daghan kaayo form igsuon mga devourer, di ba? Ang mga devourer igsuon daghan kaayo, many ways na siya, daghan kay mga sa imong health, no, di man ka insured. Kung ikaw anak ka sa Ginoo igsuon, no, insured man ta, di ba? Natay kanang insurance ba? Hallelujah, no? Kung sa tawhanon pa igsuon, napakay PhilHealth, si Jesus Christ siyang atong mag-aayo igsuon. No, dawata si Ginoong Hesukristo, ayon na padugaya pa diya igsuon. Unsa ko man diay nato nga anang pagdawat, no? Dinhi sa Romans chapter 10 verse 9, no? Maluwas ka, mahimo kang anak sa Dios. Ingon dinhi igsuon, no? Ay kining kaluwasan, anak man mahimo kang anak sa Dios, no? Kung ipahayag, imong isugid. Simple, wala gyud ingon nga i-solving problem pa nimo igsuon. Simple ra kayo ang kaluwasan, no? Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus
Jesus Christ is no sa man si Jesus Christ mao ang Ginoo ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Simple, no? Pero kung imo ning buhaton igsuon, no? Hallelujah, mahimo kang sama ka namo nga mga anak sa Dios. Maka-access na ka sa unsa niyo nga mga verse dinhi sa Biblia igsuon. So sama niini ipahayagban, so isugid, i-confess diya sa imong baba igsuon. No, salamat sa mga 1 million nga nagadawat sa atong buhi nga Dios igsuon. Hallelujah, no, kada adlaw hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. So apil taan ang giingon ni Pastor Kaslam igsoon nga billion souls. Usa taan na igsoon nga gamiton sa Dios. Amen. Kay mo man atong head, pastor igsuon, no. Gamiton ta sa Dios, dili lang kay ato lang pastor, no. Pasagad lang kinahanglan igsuon ba nga magtinabangay gid ta, no, sa pag-share sa pulong sa Dios para ni igsuon, no, sa mga nagkinahanglan. Kay daghan kay karon igsuon nga napariwara ang ilang kinabuhi, nagkinahanglan sila, no, sa Dios. So dawata igsuon sama niini, Ginoong Hesus, pasaylua ako sa akong mga sala sukad sa akong pagkahimugso ug hangtod karong taknaa. Ginoong Hesus, mituo ako nga nagpakamatay ka sa krus sulod sa tulo ka adlaw ug ikaw nabanhaw ug karon milingkod sa tuo sa trono sa Amahan. Ginoong Hesus, dawaton ko ikaw nga akong Dios ug manluluwas, sulod ikaw sa akong kasing-kasing karon ug ikaw na Ginoo ang maghari, ang mamuhat sa akong kinabuhi. Holy Spirit, my Lord, ako kang giimbitar nga mupuyo sa akong kasing-kasing ug ikaw na ang magatudlo kanako sa tibuok gayud kamatuoran. Holy Spirit, in Jesus name, amen. Igsuon kung imo ka nang gibuhat karon, no, super power, no, superman nga mga anak sa Dios, no, usa ka na ni ana igsuon. Nang salamat kaayo sa mga nagtan-aw, sa mga nag-share, sa nag-watching igsuon nga mga super kahayahay, mga billionaire, mga trillionaire, name it. See it igsuon, no. Proverbs 18:21, billionaire, quadrillionaire, mayang hapon dia kang dunya regreen, mayang hapon sa imo din na dunya, no, hallelujah. Isugid na igsuon, tanan nimong pangayon, ask anything in my name, bisag unsa imong pangayon din na igsuon, no, magkuan na gyud tag eroplano igsuon para makashare ta didto sa laing-laing mga nasod igsuon in the name of Jesus Christ, no. Hallelujah. So kita gyud tanan bisag unsa igsuon, makatawa sila, so whatever na lang, no, basta nga ang pulong sa Dios igsuon mo atong sundon. So magpray ta. Father, salamat kay Ginoo ning takna karon sa kahaponon. Salamat Ginoo nga nasabtan si mong mga kaanakan. Ginoo nga nagaingon man ka Lord, ask anything in my name. Salamat kay Father God nga tanan namong gidesire, gipangayo Father God, amo nang nadawat Ginoo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo ug sa balaang Espiritu Santo. Salamat kaayo Amahan. Salamat kaayo Lord nga daghan usab ka nagdawat mo 1 million Ginoo nga nagdawat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Salamat kay Father God nga ang katong pulong siniliwan sa balaang Espiritu Santo ug ikaw espiritu sa uwak nga espiritu. Gapuson ko ikaw demonyo. Go back to the Hades in the name of Jesus Christ. Ug ayon na pagbalik pag-usab. Nang salamat kaayo Father God. Super hayahay Ginoo ang tanan nga imong mga kaanakan Father God sa ilang trabaho, negosyo ug sa ilang pamilya Ginoo nagka-unite. Salamat sa matag-usa, Father God. And all the glory and honor belong to you, Father God. In the mighty name of Jesus Christ, with the power of the Holy Spirit. Amen ug amen. So maayong hapon sa inyong tanan. Amen, amen, hallelujah. Thank you, Jesus. No? Salamat kaayo sa atong tanan, mga kaigsunan ko din na kang Kristo, and God bless.